Nunot nining pagsaulog sa adlaw sa gugma kadaghanan gid kanato ang nakadawat og mga regalo og sorpresa gikan sa ato mga mahal sa kinabuhi, gikan sa pagkaon, buwak, salapi ug uban pang material nga mga butang. Apan kuno galing nagunahuna ang imong partner o bisan mga kaila nga mohatag kanimo og binuhing hayop, partikular na iro og iring aron sa pagpadayag sa ilang pahalipay kanimo. Hayan mas maing di kini nimo basta-basta nga dawaton. Kini kuno galing wa kay panahon sa pagbuhi o pag-atiman niini. Mo kini ang himugatang pamahayag sa Pangulo sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF nga si Dr. Jessica Maribuhok atol sa iyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa My TV Cebu kaganiha. Pagpasabot ni Maribuhok nga kuno galing ang tagaan og regalong iro o iring, way panahon sa pag-atiman niini. Luoy raw niya kini. Din hinamo resulta nga adunay mga iro o iring nga maabandonar sa ilang mga tag-iya nga makapasamot sa suliran sa mga laog nga iro og iring. Gihulagway ni Maribuhok ang pagbuhi og iro og iring nga usa ka lifetime commitment. Busa mas may hunahunahon gayod sa makadagang higayon sa dili pa magbuhi niini. Nasa part na highly disagree sad ko. Kay what if ang imong hatagan is Di dili siya ganahan. pet lover. And before ta ihatag manggod or before ta mag-alaga og pets, we have to make sure that you are financially, physically, and mentally capable and prepared ka. So, mao dyan na ang akong call. And you have to be responsible because owning a pet is a commitment Right. and a responsibility. Agig pag-alkontra sa suliran sa pagdaghan sa mga laog nga iro og iring. Ang DVMF kanunay nagpahigayon og pagmanglaygit og pagkapo niini sa ubos nga presyo. Kanunay usab nilang giedukar ang mga sugbuanon sa responsible pet ownership. Target karon sa DVMF nga hingpit ng mawagtang ang suliran sa mga laog nga iro og iring sa tuig 2030 pataas. If sige ni natong padayon, wala na yung mga anak na mga babae na iro. And wala na sa stress na ipanglabay. Okay? So, mao na amo ang gina-promote. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.